Tayin my life, feeling vlogging nga walay sildo. Sige lang nga pag-upload ng video. Yan, ikutos guys. Asa to yung Itan! Itatan! Guys, ano na sila guys? Kapag-kapag na sila guys. Ano ni, kinabuhi. Hindi, ibuok, isinsyuan. Ano, ibuok? Ibuok, isinsyuan. Mo ni taklop na, dodong. Asa? Daray. Agara di. Ikilakan ang kutsara na. Asa na? Isunod plastic na ng kutsara. Awgasan mo dito. Saan may tubig init? Ano naman? Ilang sa daan yan, ikaw di kutsara. Malagan guys. Mauna ni ron day, kay lagan man ta day, hala day gipagsangit ato mga itoy sa atong kabahan day, kay dili man na pwede na to dili sangit kay magsige man digjabaw day nya iyahay na lang kita pamutos ani sa tumadal unon day. O ako day naghukan ako nag lugaw day kay lugaw lang may pagkawas ko anak day ato malunan og lugaw day. Oh, tanawa day nagsandok tag lugaw day pero nagsangit ang atong itoy sa atong atubangan day kay unsa on man ta day perte man gining langasan ni bata day kung dili na to sangiton day. Onya day porto di day. O dara na po day. Wah, una na ni ron. Mga lagan man. Lalaban. Laban nagka-yuri. Wala ko tipundan. Wala si Janti. Oy. Wala ta may si Janti ani. Na mga lagan. La. Tama kag bayog mga kalapukan andi day, wa kita giilaan ni kalapok day basta laag nagali day isgutan day. Grabe na mo tungtong gyapon tag mga kalapukan day bisag bahan na di aday nya perti lapukan day. Syempre naman gitay butas ay butasan day. Unsa may gamitan ng mga butas kung dili na to ilaag-laag di day. Medyo nay pagkalayo-layo gini sa highway nga moha diri day kay kung paspas kay kamlakaw day murag 30 minutes ra ginanimong nilakaw pero kung layo gali ra ka day pitin mo yaya day na usa ka oras gid kapin day kay grabe na bukid-bukid binay mo aday nya grabe ang lapok na mo diri day. Gayilo day murag clear day pero basaon na siya day. Nya kabaw mo sa tubig diri sa mga day ipatig brown na day kanang ko na kay nalubog kay tanan kay lain kay mong lapok diri pisak-piswak yun siya murag igit ambot na pertigin hugawan na mo dira pagkuan paglakaw na mo dira ay pertigin ang lapukan ang among sinuotan among mga kabagtakan na pertigin kana pisik-pisik jud mga day unya pag man din naabot kita sa tong simbahan day. O syempre day maadto kita managkot mi day na syempre kauban gina na mong baby day. O tanawon ako baby day day kapaso-paso na gina siya puribuyag day unya pag abot pag gina mo day is nagkuan pagid kanang naay bunyag nay special nga bunyag day nya kami ana day is mohawk sa mi sa mga santosan ba kay nanaan sa mi day nga moan hami day kay na pista sa bayad day man lang sa day ba makabisita mi panagsa day sa kong biyana day kay ginhandshake lakaw-lakaw day kay ko ana magin na siya do kabalo na magin siya lakaw day kay ginhandshake na gika na makal nang sunod ni day bugat niyo day lugdo na day lagan kayo mga lagan man outfit check oh daw ba? Daw ba? Na lang. Na naglugwa na tong tutoy ani day. Ang bag na ko. Ang bag. Check my bag, guys. Okay. Sana man na day. Daw ba day? Wow, naliron. Laagan man. Laagan ang bata. Bala lang tanon, naman duwaan. Bala mga kuan kay isa na bala na ka buyayat. Nabusog lang. Makal ba mo? Niron na makal ba? Kaita. Kinabuhi. Patutoy na siya day. Wala niron lagan man day. Nako pa day paningkamot versus paninguha. Partida na panay bata. Kuan man, lagan kayo. Maglukdo. Grasya man kay. Balo na magkinagat eh. Ano mo adiri? Wala jud giuwan. Isa pa yung panahon.